paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Mga kaigsuunan, tingali makaingon mo nga nganong lahi man ang kolor nato. Mausad ni siya ang gitawag og Rose Sunday. Joy Sunday. Tingali ang uban ninyo makahinumdum sa nga isulob man sab ni siya panahon sa Kwaresma nga ikaupat nga Domingo sa Kwaresma. Unsa man na siya nga Domingo, parehas ba aning Gaudete? Dili. Mao sa nay tawgon og Laetare Sunday. Apan mga kaigsuunan, dili man tingali diha lang kutob sa pulong, apan unsa may gipasabot nining pulong Gaudete. Gani dinhi sa mga pagbasa nga baguhay pa lang natong nadungog, naagyod ni kanunay ang paglipay. Singgit kamo sa kalipay, kay mauna kini ang adlaw sa Ginoo. It's the day of the Lord. Unsa man siyang day of the Lord kaha dinhi sa ato karong panaw ni ining mga panahon sa Adbyento. Tinuod sa unang Domingo, kita gipahanumduman nga dunay moabot ug kita nagpaabot. Ug kita nga nagpaabot kinahanglan nga mangandam, magtukaw, maghinulsol, magampo. Mao na siya ang daw general view or perspective sa Adbyento. Ug nagsugod dayon ta diha sa panaw niining mga simana, mga Domingo sa Adbyento. Atong hinumduman nga there are only 4 Sundays of Advent. Ug karon ni anata dinhi sa ikatulo nga gitawag nato Gaudete Sunday. Unsa man ni siya alang nato? Mga kaigsuunan, kani siya mao ang muhatag nato nga ato nga ipalanog ang atong paglaom ngadto sa Dios. Nga mauni ang atong focus ang Dios. Ug unsa man dayon ni siya ang kining mao nga kining paglaom. Ang kining paglaom mauni mutultol nato nga diin kini siya naghatag natog kahigayunan nga kun naa ang atong paglaom makabaton kitag kalinaw diha sa Dios. Nga kining maong kalinaw diha sa Dios, mao kini siya mahimo kaha nato nga kalig-on nga bisan pa diha sa taliwala sa mga kalisdanan, mga hagit dinhi sa atong kinabuhi, mga kasakit, mga pagsulay, yet kung naa diha gibutang nato sa Dios makakaplagtag kalinaw. We can find peace in our life. Mao ni siya ang magtudlo nato nga kini diay siyang paglaom, usa ni siya ka buhi kaayo nga kuyog nato diha sa atong panaw. But it is only in God that we can find hope.
Because it is in God that we can find peace. Kalinaw. Ug mauni magtangtang gikan nato ning mga kanabang mga kahingawa, mga tinguha sa pag-angkon sa mga butang ni ining kalibutan. Kay ngano man, tungod kay baya, kini siyang Gaudete Sunday, mao man ni mupahinumdum nato kung unsa man ang atong pagpanagsuod tali sa Dios. Naa ba ang atong tiunay? Naa ang atong pagkamatinud-anon, kalig-on, diha sa atong relationship with God? Ug baya, mauni maghatag nato og dakong kahigayunan nga ang Dios nagpadayag sa iyang kaugalingon, dinhi ka nato pinaagi kang Hesukristo. Ug kung atong ipasukad ang atong kinabuhi diha kang Hesukristo, makakaplagtag kalinaw. Ang lain usab nga ato nga maangkon ug makita dinhi ning Gaudete Sunday ang kahulugan sa pagkamapasalamaton, gratitude. Kini siyang kalinaw, kini siyang pagkamapasalamaton, magdala nato ni kalipay. Nganuman, tungod kay ang atong pagkamapasalamaton, mao man ni ang magtudlo nato kung unsa ka maayo ang Dios dinhi ka nato. Ang iyang gugma, ang iyang kaluoy ug ang iyang pagkamapasayloon ug pagkahayag sa atong panaw sa kinabuhi ug mauni ang paglaom nga diin kining maong paglaom maoy mo pahiuli kanato balik ngadto sa Dios. Mao nga kanindot unta nga diha sa atong kinabuhi makakita ta sa kaayo sa Dios dinhi nato. The goodness of God being manifested right in our midst. Salamat. Apan kini siyang kalinaw, kini siyang pagkamapasalamaton, kinahanglan sabdi ay ni nga atong ipaambit ngadto sa atong isig katao, labi na sa labing nagkinahanglan. Ug ato bayan isiyang makitaan diha niini karon sa ebanghelyo nga diin si Juan nga magbubunyag, tataw kaayo nga naghatag og mga pahimangno ngadto sa mga nagkalain-laing hutong sa katawhan ni adtong panahona. Apan kining tanan iya gyud nga gipadayag nga there is somebody nga muabot nga labaw pa kaayo niya. Kung siya nagbunyag diha pinaagi sa tubig, ang labaw niya magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Unsa may atong nga makit-an dinhi ang kana bitang the humility of John the Baptist, ang iyang pagkamapaubsanon. Kay baya tungod sa presensya ni Juan, ang mga tao nagsugod og pagkakaplag ug paglaom diha sa ilang kinabuhi. Ug ang mga tao nagtuo nga siya na ang Mesiyas. Apan pagka bulahan ni Juan nga diha kaniya ang iyang pagkamapaubsanon, ang iyang pagkayano, nga siya di ay maulang ang mag-una aron pagsangyaw sa pag-abot sa Mesiyas. Mga kaigsuunan, ang ato baya ang magpupo din hino nga kining yano lang kaayo bitaw nga sugilanon
nga kung mututok bitaw ta karon sa ato nga kining panahon, inay nga atong makita ang atong isig katao nga nagkinahanglan, unsa may nahitabo nato, ato nga gitutukan lamang ang atong kaugalingon. Ambot lang ka nato, kinsay ganahan kaing mag-selfie. Selfie. Nga kana bang i-focus nato ang atong kaugalingon? Kana bang attitude of I, me, and mine? Ako. Ako. Ug ang ako. Mauna ni siya karon nga kalahi di ay sa ato ka nga mapupo diha sa kinabuhi ni Juan nga magbubunyag, nga diha kaniya ang pagkamapausanon og busa. Gipahibalo niya sa mga tao nga he was not the one. Somebody will come after me. Nga dili gani ako angay sa pagtangtang sa liston sa iyang sandalyas. Ingon ani bitaw ka descriptive ang iya bang pagkamapausanon. Nga bisan gani pagtikubo aron sa pagtangtang, paghubad sa liston sa sandalyas, nining musunod kaniya, dili pa siya angay. Ug mao ni ang atong makita nga kalainan karon, nga si Juan usa ka tawo nga mapausanon, usa ka tawo nga yano, nga nagtan-aw para sa kaayuhan sa tanang katawhan. Apan karon atong makita nga ang mga tao pagkadaghan nga mitutok na lamang sa ilang kaugalingon. Ug wa na gyud sila'y panahon sa pagtan-aw sa ilang isig katao. Selfie. Nga gani mauni dayon mo ingon nga daw na himo tang mga narcissistic nga kana bang nahigugma na ta sa atong kaugalingon. Tingali nakahibalo mo sa sugilanon og diini gikan ang kining pulong narcissism. Kini gud siyang narcissism, gikuha man gud ni siya sa ngalan nga Narcissus. O kini siyang Narcissus, makita ni siya nga bulak. Bulak. Hindot kaayo nga bulak. O kasagaran, kining Narcissus, anha gyud ni siya mutubo diha sa mga daplin sa mga sapa. Kay ngano man, kinsa man ni si Narcissus, kini si Narcissus pulong pa. Usa ni siya kaambungan, kaayo nga lalaki. Ug daghan taon kaayong mga dalaga nga buot butan-aw sa iyang naong, apan diha niya ang kanabang garbo, kahambugiro. I don't have time for you. Ug karon nahitabo nga buot siya mo inom og tubig kag iuhaw siya. So didto siya sa usa ka tubigan. Ug pagtikubo pa niya, nakakita siya sa iyang naong ug nahigugma siya niya. Ug maong gagasigi na lang siya tutok sa iyang naong. Ug pulong pa kay naaman ni siya sa mythology. Ug pulong pa naluoy niya ang mga water nymphs. O gihimo na lang siyang bulak. Ingon ani. Ug mauni karon ang kalainan nga ang pagtulunan nga atong mapupo dinhi sa ebanghelyo diha sa kinaiya ni Juan nga magbubunyag, diha niya ang pagkamapausanon, diha niya ang kayano ug maugani nga nakaantigo siya sa pagtan-aw
sa mga tao nga nagkinahanglan og kaluoy. Mga tao nga daw hapit na maupsi sa ilang paglaom tungod sa ilang kahimtang ni adtong panahon na. Ug mao ka ni nga karon gitudloan ta nga niining ikatulong Domingo, Gaudete Sunday, Joy Sunday. Naaunta ang kalinaw nga atong maangkon. Naaunta ang atong pagkamapasalamaton. Ug kaanindot nga dili ta magtan-aw kung unsay kulang nato apan atong makita unta ang kaayo sa Dios dinhi nato ug sa tanang katawhan. Nga the goodness of God is not only for us, for me, pero ang kaayo sa Ginoo alang sa tanan. Ug kanindot nga mahimo ang matag usa kanato nga instrumento sa kaluoy ug gugma sa Dios nga ipaambit nato ngadto sa atong isig katawo, labi na sa mga tao nga labing nanginahanglan. Ingon niini ang joy of our preparation for Christmas and the second coming of our Lord Jesus Christ. No? Ingon ani ang ato nga bahin sa atong pagpaabot kang Jesus. Nga dili ta ingon nga nagpaabot nga tapulan nga nagbarog ug naghangad lang apan duna di ay kitay dako kay kahigayunan nga kita malipayon kaayo nga musugat ni Jesus tungod kay kita nakaantigo nga mipuyo diha sa pagpanagsuod niya ug kini siyang maong pagpanagsuod namunga sa atong pagkamapasalamaton tungod sa kaayo sa Dios ug kining kaayo sa Dios nahimong dako kaayo nga gasa nga dili lamang para sa atong kaugalingon apan atong mapaambit ngadto sa atong isig katawo. Mao gani nga dako kay ni siya nga higayon alang nato nga bisan diha sulod sa atong panimalay makailata makahinumdum ta nga naatay mama. Makahinumdum ta nga naatay papa. Makakita ta nga duna tay mga igsuon. Dili lang ingon nga, ma, tagai ko. Ma, tagai ko. Ako lang ang labing maayo dinhis panimalay. I, me, mine. On the other hand, kung naa ang atong pagkamapasalamaton tungod sa kaayo sa Dios nga atong nasinati dinhi sa atong kinabuhi, kaanindot unta nga makaingon sabta, ma, thank you for being there. Pa, salamat nga naghago ka para namo. Ug makakita ta sa ato igsuon, makaingon ta nga, dong, sorry kaayo ha, nga, kanunay lang tikang pasakitan. No? From now on, no, I will help you rather than inflict pain on you. Dili natika ibuli dong o day kay maguwang ko. Dili. Pero karon no, kanindot nga naa na ang ato bitang pagkakita. Nga kanindot sa pagpanagsuod nato sa Dios. Naa ang kalinaw, na ang atong pagkamapasalamaton o kini namunga pinaagi sa atong pagpaambit sa atong kaugalingon, pagtabang sa atong isig katawo, labi na kadtong labing nanginahanglan. Amen. Manindog palihog.